Nyawa. Inas panahon ay. Sa mani, ano ko sabutan ni ba? Init pa diyan. Saan ka? Ulan mo gina. Nagkabalita ka sa mga ba na okay mga kalingawan na sa mga studio. Oh, perminti man na no sa kana ra man day mong ipangayo di ay. Huwag tagag mga inganoy. Saan magsugod ta? At ito na ikaw rin nagkabalo. Ako, sweet mo ko magingana. Kada mabugtong-bugtong, kanang itik-itik. Lolo. Ikaw, Lip, sino kay balance? Kana. Wala ko apil na. Pero mga tagna-tagna na kaya kay na ako na noon sa. Ano day siya? Sweet mo. Di mo kita nagkabalo. Siya ko. Butang na lang taman. Ako yun na. Sige. Patay na. Magkain naman sila. Sige. Adang pitang ratun. Mabugnaw man ang kanon. Basta kita ang magkadayon. Ano mo na iwa? Gugmaw na imo. Ay, normal. Gugmaw ko tayo ron. Gugmaw ko. Ikaw na, may naka. Ako? Sige. Sige. Dula ta. Kini. Tara na to, be. Nagkaman na. Ikaw, Kamu duha answer mo. sige. Sus. Ikaw apil ka. Apil na. May butag na. Tag na. Kaya gilig. Tag na. Sige. Kani karon na istorya tagna gyud ha. Ayaw mo pagkuan gyud. Na ay kuan bay palit unta ko kanang chinilas ba? Nagsagatos. Wa mo kay kwarta. Hiram ko si mag 50, magpahiram ka. Oh, pahiram mo si Pinta. Ikaw na. Ikaw pa may di ka tigbayad gid bay ilang. Bayad ka. Tigbayad lagi. Bayad lagi ta ka. Sige. Sige, perma ko. Bayad mo lang ka. Perman ko nimo. Oo. Nana koy 50 plus 50 pila na tanan? 100. Nana koy 100. Ang chinilas ang palitan ba itag Ibintay City ra. 97 ba 97? Oh. Pila sinsilyo na ko? Normal. Tres. 7 gold. Kita 3 ha. Pagkuan ba pag hatag sa kong nana sa ko ang chinilas, nana pug koy sinsilyo 3. Pilit naman ako kang angkol. Ihatag na ko sa 5 piso. Dapat ako piso. Oh. Pila na utang na ko? 49. Oh. Ihatag po na ako kang Brad ang piso. Pila na utang na ako pud siya? 49 gyapon. Pila na bilin sa ko? Piso. Piso na lang. Oh. 49 plus 49. 98. Oh, plus piso. 99. 99. Asa man ang piso? Nakupit mo, yung gikupit. Si kupit na 3 sa may sinsilyo sa ko. Saan man ito na? Tindira ay. Asa man na pa daw ng piso dahil. Pwede Ito na. Tax na, matax. Pwede na ako ni isa balang balay ba? Ya, ikaw po di mo ay. Tuloy lagi na. Nonsa. Dagpan sila na mo. Wala kay balay. Bala na. Ganita na. Oh. Butas, Oh. rep, TV, speaker, chinilas na buslot. Pati pa ng mga kaldero na may kuan, asa naman ituma na. Pati pa ng siya na may plus. Apil na. Tanan. Saan lang na? Sa buwan na ilaba. Ikaw na ba naglaba diya? Ang siri na ninyo. Wala dagang istorya na. Ayos. Saman, magbuhat ka kasulatan kay para may inyo agyod. Una-una agyod ninyo agyod. Og asa ang piso. Ako, project mga mat lang. Mga subing-sulbing. Oh, kana mga plus. 49 plus 49, 98. Plus 1, 99. Plus... Asa ka piso? Sige, Wapa sa iyang bulsa. Wala ay. Gihatag naman ako sa inyo ha. Wala naman jigid sa ako. Wala naman kay kwarta gyud. Baliko na ako para maklaro ta. Sige. Manghiram ko sa mag 50. Oh, manghiram ko 50. Yo! Hoy, Leon. Si! Uy! Di ka mo nila! Bako ka naman! Ay! Sorry. Wala! Kalas ka, binuki si Gatan ako, binuki. July ko rin baka. Kisi July ko. Ako. Api na mag si July rin mo na nilay ko rin ay. Sigan ako mata sa ko. Maro. Umuang. Sa na. Ay wala akong order. Nag-order rin yan, di pa ako mag... Kita magay na. Kwan, Mobile City. 97. Kini. Mansiran yun ni Karol. Brad, kaya mo. Kita Brad. Piso? Kaloy, ba't mo yung kaloy? Na. Ako, nahihiro na luwa kay Parta. Buang na nga. Karoon na po ko kasulod na ng giante niya. Di pa gini mo ni makuha. Siya po kaya. Ay, abag. Ba't man ako, be? Ito na dugay-dugay ka nawa dari Miguel George. Trabaho na rin ka daladay. Buang nga. Sige na kong trabaho ni dito na ko na sign bago karon ako na sign sa tong area mo ning ninghangyo ko nga i-assign ko Maria kay para ako madeliveran ako mga tropa dito
Kana ra po na. Deliver na. Ha? Kana ra. Problema kanya na deliver ko karaoke nga ni nga. Isa ra ko gi-deliver sa project. Di pa pa jud kay kwarta na buang na siguro ni. Tag nanabaho na kay kuno. Ay siguro ra. Kung nandito rin, pero kung manghiram ka, 10% po niya ay. Ilang mo na katigbayad yun. Kabalo kung tanong sa tawag yun na tigbayad. Swindle mo gusto mo na Pero man lang sa kuan si Pinta pila 10% ra. 10%. Pag kuan ako na 51. Oo, si Kuteo, no? Bayaran mo ba si Kuteo rin na? Tubo, matig na eh. Ah sige, piso ra pito. Basta may nagkwarta ka ron. Pero man lang sa kuan ng si Pinta be. Bayar ya. Sige po kung bayar. Nah, Pero gati gati si kano lang yan na dia. Daro na yo. Salamat. Pila man. Kita mo. Oh. Sago na sago. Ah. Grabe bay. Apa may suklian ha? Pila na 97. Oh. Ano ba pang mag-bring sa kwa? Sure ta kay. Ay klaro yung mga kwarta ng mga piki niya. Paano? 27 oh na Chris. Abi na give the change ni. Ay, uli ka tayo piso. Ilagay tayo utang na ko sa inyo, Brad. Ang to. Singit daw. Oo. Oh. Lumata ng piso. Ah, grabe, 50. Kung naman si Monica ng piso na mangyuli. Piso. Pila na utang na ko sa inyo. Pwede ni be. Ima, Tayo libi. pila tanan na? Tintit. 90 na piso. So, ka ng piso. Asang piso pod? Teksisa 50 centavos niya na. Pwede. Mang piso anak. Dapat Ah. 100 man na. Tara. Putoy. Di man na mao. Mao mana? Oh. Dapat Basi na siya, ha? Hindi uling sukli. Ikaw, Tris, kita ko sukli na 27 man to. kain piso kay kulang man ni oh. Oh. Na, buang na. Kapilapilon man ko ni. Ang kwan, 27 man to no? Oh. Pila mong utang ng duwa? 50-50. Iuli na ko sila ang piso-piso. Oh, di tag 49. 49 plus 49, 98. Plus piso, 89. Oh. Lagi sa mga lagi na si mga piso. Eh, guro ko nag-deliver na Ayaw. Upit ka po nimo? Ikaw ba? Grabe. Ikaw siya po pumapit. Hindi na lang tabawin nga. Ikaw ilakaw na ko sa imo. Ilakaw na ko nito grupo ba? Pasangin lang diyan ko mo pangingana. Kasi pag tuuri mo na mo dai dautan. Ikaw Daw sa daw mga ka. Yan. Ay klaro gyapon be. Ambi sa tong isukli be para maklaro ni be. Be ng trace be. Klaro. Be. Pasangin lang meron ko na yung ay ko deliver. Ang kuan be city tong kahumot. Isuklihan ta ka ihatagan ko nos 100. Oh, Oh, saglan ka trace ha. Oh. Karon, suklihan ta ka trace. Oh, tres. Oh, ya. Iya, piso. Oh. Piso. Ilan lang? Akong utang. Brutal yun eh. Oh, piso. Ilan lang po na akong utang? 49 49 plus 49, pila tanan? 28. Oh, plus piso. Asap kang bro. Lebih asap. Basta ang piso. Nalig sa inyo. Ay, wapit na! Okay! Pilapilon mo ko yung istorya nga. Gapon. Pabag mo na eh. Kasi siya pagkakit yan ka. Gabi. Di ka. Ato yun na. Ulo ka na eh. Ako ang buk... Ay. Malay mong istorya. Gawin malay mong istorya kay... Malay ay labi nagkon. Bugtong itik sa iyong kamaro. Kay... Nimo? Ikaw ba? Grabe. Ikaw siya po pumapit. Hindi na lang tabawin nga na.